ang mga tanaman sa Dios. Bisan sa pagpangga sa Dios sa tawo, bisan sa imong pagpakabuutan ngadto sa imong isig katawo, dili kalikayan ang imong kinabuhi sugsugon sa panahon. Sulayan ang imong kalig-on ug sama sa usa ka gapnod ihampak sa mga balod ngadto sa usa ka lampingasan nga baybayon. Kung imong itugot ang maong katalagman uban sa mga balas nga napino-pino sa panahon, adto igkita ang imong kinabuhi. Apan kung ikaw magpabiling mubarug sa imong mga maayong pagtuo, linig-unan sa mga prinsipyo sa kinaiyahan ug katarong, bisan ang pinakakusog nga bagyo ug unos dili makapukan kanimo, ug ang ginagmayng mga samad sa imong kinabuhi maalim ug manalingsing pagbalik ug daghan nga mga bag-ong paglaom. Mao kini ang lubas ug lintunganay ning atong maanindot nga tulumanon sa 107.1 Real FM Radio, ang mga tanaman sa Dios. Paminawa, isilsil sa unahuna ug ipatidlom sa kasing-kasing ang mga kasayuran ug pagtulunan kabahin sa kalikupan, pagpananom ug pagpamuhi ug mga pagkaon nga kinaiyanhon, pagmahal sa nasod ug sa atong Dios, kaugmaran sa tawo, kasaysayan sa lain-laing mga dapit sa Pilipinas, pamatigayon, pagpalig-on sa mga pamilya, mga hiyas o mga mithi, mga teknolohiya, kultura sa kabantog ug uban pang mga kaalam nga gihatag sa Dios sa tawo, ang mga tanaman sa Dios. Dinhi ni atong pinaminawan nga istasyon sa 107.1 Real FM Radio, matag adlaw nga Lunes hangtod sa Sabado, alas 5 ngadto sa alas 6 sa kabuntagon, ang mga tanaman sa Dios. O Dios, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw ug pagkaon ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among mga tanom. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan gikan sa makaguba nga mga bagyo ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso
aron mabuhi ang mga mosunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay nga nasayod nga kami nakaatiman ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta. Agi og pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og iya. Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tughuti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuoron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tughuti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. Sa sinugdanan, sa kalibutan, mga tanong itubo. Gikan sa yuta, o kinhawa sa Diyos, kinabuhi ni butho. Kahayag ug hangin, labas na kinaiyahan. Ang mga tanong, naghatag ug gugma sa kalibutan. Ang mga tanaman sa Diyos, grasya nga atong pagkasaluhan. Sa pagamuma o pagtanong, kalinaw ang makaplagan. Ang mga dahon na dala, kaayuhan sa tanan. Ang gugma sa Diyos, gigasa sa katuhan. Ang magkatuo sa Diyos, pirmi magkasyahan. Sa organikong pamaagi, preskong kalikupan. Mga tao mapahiubsanon, dili mahadlok malapwan. Sa pag-ampo sa Diyos, grasya mo dagsa sa atubangan. Ang mga tanaman sa Diyos, grasya nga atong pagkasaluhan. Sa pagamuma o pagtanong, kalinaw ang makaplagan. Ang mga dahon na dala, kaayuhan sa tanan. Ang gugma sa Diyos, gigasa sa katuhan. Diyos ang nabugna, mining mga tanawan. Ang tanong mo tubo, himsog ug daghang panginabuhian. Sa pag-ampo o pagtuman, kalinaw ang masugatan. Sa tanaman sa Diyos, kalipay nga walay katapusan. Ang mga tanaman sa Diyos, grasya nga atong pagkasaluhan. Sa pagamuma o pagtanong, kalinaw ang makaplagan. Ang mga dahon na dala, kaayuhan sa tanan. Ang gugma sa Diyos, gigasa sa katuhan. Maayong adlaw sa tanan. Kamo nagpaminaw sa 107.1 Real Radio
FM sa atong programa, ang mga tanaman sa Dios. Karong adlaw, atong tukion ang kabahin sa organikong pag-uma sa humay dinhe sa Pilipinas. Kini nga paagi dili lamang nagpanalipod sa atong kalikupan, apan nakahatag usab og mas himsog nga pagkaon alang sa tanan. Mag-uban kita sa usa ka malungtarong diskusyon kabahin sa pag-uma nga nagpalambo sa atong yuta o kinabuhi. Sa dili pa nato sugdan ang atong topic, ato usa hisgutan ang tanan nga mga sponsors ni ining mga programa. Ang unang sponsor mao ang Humit. Kini nga produkto makaayo sa yuta nga nadaot na sa chemical. Makapabalik kini sa kahimsog sa yuta ug makatabang sa pagpadaghan sa ani. Please contact Dr. Christian Sudario sa cell number 0918-5164-125. Ang ikaduhang sponsor mao ang Suday. Usa kini ka enzyme para sa mga baboy invented by Dr. Marlon Saison. For more details, please contact 0923-365-5734. Ang ikatulong sponsor mao ang Atomic Ball and Tile Cleaner ni Dr. Elise Batukan. Diin kini makalimpyo, makapaputi ug makapahumot sa atong balls and tiles. Please tawag lang sa cell number 0917-775-5885. Ang ikaupat nga sponsor mao ang Laurentiel Boarding House nga naa naimutang sa Labangon, Cebu City. Nagtanyag og barato, limpyo, sigurado nga safe ug malinawon. Gipanag-iya ni Dr. Rene and Laura Ares. Para sa dugang kasayuran, please dial 0991-226-9127 o 0920-417-7660. Ang ikalimang sponsor mao ang CJ Car Enterprises para sa inyong panginahanglan og construction materials and services. Please contact Engineer Edward Campaner sa cell number 0918-911-9801. Karon, ang atong topic mao ang bahin sa humay. Ang mga naglangkob sa kalikupan ug mahigalaong inputs nga gamiton para sa usa ka masagana nga organikong humay nga maani kada ektarya. Numero 1, organiko o probiotic basal fertilizer or OPBF. Gilangkuban sa humot ug wala nay baho nga tai sa manok. Dagat nga utanon, pino nga balas, ordinaryong tubig ug mapuslanong mga microorganismo. Usa ka taas kaayo nga kalidad nga abono nga nagpasiugda sa pagka-absorba sa masustansya sa tanom nga humay. Ang ikaduha mao ang bioenzyme para sa pagtubo ug produksyon sa humay. Gilangkuban kini sa mapuslanon nga mga photosynthetic microorganisms
o mga gagmay nga buhing butang nga nagkuha og enerhiya gikan sa kahayag sa adlaw aron makaproseso og pagkaon. Asukal-based nga Monirant extract, citrus roots juice, o walay chlorine nga spring water. Naghatag sa gikinahanglan nga organic compounds or nitrogen o oxygen compound nga nagpakaguba sa mga selula sa tanom, mga hinungdan sa pagtubo o produksyon sa humay. Ang ikatulo, mao ang herbal insect repellent. Gilangkuban kini sa mga yerba o citrus juices. Nagpugong sa mga insekto nga dili makaduol sa tanom. Mao kini ang total nga timbang o bulumin nga gikinahanglan kada hektarya. Numero 1, ang OPBF. 26 ka sako o ang isa ka sako mo equal to 50 kilos. Then, ikaduha, bioenzyme para sa pagtubo o production sa humay. Nagkinahanglan kini og 30 ka litro. Ang sunod mao ang herbal insect repellent. Nagkinahanglan og 7 ka botelya ang usa ka hektaryang humay. Ang natural ug organikong pamaagi sa pagpananom sa humay. Kini nagpasabot nga ang uma andam na, gibunutan na sa mga sagbot ug gipaharaan. Number 1, niturok na ang mga liso sa humay nga andam na itanom. Aron kini moturok, pag-andam og usa ka enzyme solution pinaagi sa pagmix sa growth o grain production. Bioenzyme gamit ang ordinaryong tubig ngadto sa usa ka light brown solution. Ibukbo ang mga liso sa humay ngadto sa solusyon hangtod nga mohuno. Ang ikaduha, ibutang ang 26 ka sako nga OPBF nga patas o parihas sa uma nga giandam. Ang mga mapuslanon nga mikroorganismo sulod sa OPBF magduplicate o mag-self-regenerate o magsugod sa paglihok sa ilang nitrate production task. Ang ikatulo, mao ang pagkanaog na sa mga seedlings ug andam na ipasa ngadto sa uma. Ipatubig ang uma ug pag-aplikar sa 30 ka litro sa growth o grain production enzyme sa tanom kada usa ka hektarya. Ang ikaupat, sugda ang pag-develop sa mga tanom. Kung adunay mga atake sa insekto, gamita ang herbal insect repellent. I-dilute ang 30 ml sa insect repellent, uban ang 50 ka litro nga ordinaryong tubig o sprayha ang apektadong mga lugar. Mga pahinumdom. Number 1, sa pag-aplikar sa OPBF, kanunay nga mag-ampo sa divine providence alang sa usa ka grasya nga mas sagana nga ani ug hatagi ug pag-atiman ang iyang yuta. Ikaduhang pahinumdom, paglain og 10% nga bahin sa uma. Ihalad kini ngadto sa Ginoo. Isip iyang bahin. Ang Ginoo usab ihatag kini niya sa mga langgam, kuhol ug mga insekto nga kinahanglan usab mukaon. Ikatulong pahinumdom, sa pagbalhin sa mga seedlings. Kada mag-uuma, kinahanglan
andam ang iyang mental ug emosyonal sa ilang buhat. Usa ka tanom sa humay sama sa usa ka bata nga ibalhin ngadto sa crib uban ang gugma. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa 107.1 Real Radio FM sa atong programa, Ang Mga Tanam sa Dios. Hinaot ang atong naisgutan kabahin sa organikong pag-umas humay, makatabang kaninyo sa pagpasabot sa kaayuhan nga ihatag niini sa atong kalikupan ug panginabuhi. Padayon sa pagatiman ug pagbalambo sa atong mga gasa gikan sa Dios, pinaagi sa organikong pamaagi sa pag-uma. Hangtod sa sunod natong panagkita. Daghang salamat ug maayo nga adlaw kaninyong tanan. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way.